Hello guys, good morning. Welcome my YouTube channel Catalina Arp. Guys, ang akong gibuhat karon ako lang gi-video. Gamay ra pag-uwan lang dire, largo daw yung baha sa mua. Nagtapo gikan dito guys ang tubig dire. Nagtulo sila guys, tulo sila ka butong. Anak sila guys. Tapos ditong usa anak guys. Ano sa dito guys. So bisura paglakat-lakat diri ug mag-uwan-uwan. Kay ang tubig dayon na kabaha. Mukuan lang dayon di bigay kasabot ug dinigikan nga mga tubig. Uwan-uwan lang man unta ni. Uwan lang pero ang tubig di nimo masabtan kayo. Dako na. Grabe kayo guys ang uwan. Daw nga kuan baha na nga to guys. May karsada. Ito sa highway. Mga guys ang tubig. Largo ni nga to sa highway. Kay dagan bata naglangoy-langoy guys. Tungod kay dagan kay tubig. Labi na guys sa mga kuan. Dire sa among atubangan. Di na kakaagi guys kay kusog na kaayo. Gulbi na kain tubig ang sagbot na kuan na hapit na mapuno. Sanglit guys kung mag-uwan-uwan. Lisod kayo among paglakaw-lakaw dire. Labi na nga to may highway Tay mga bata naglangoy-langoy sa karsada guys kay min baha. Na mga bata maanod. Guys, daga kay mga bata dito mga ligo guys sa highway. Kay ang tubig damua kaayo. Dire na lang nako guys kay nagpitakusog ang uwan mga bata man madagko na nagduwa-duwa sa kalsada guys kay kuan dagag tubig ang tubig nagtasik-tasik na sa may highway. Mo na yung problema dire. Guys, kita mga bata guys, nagduwa dito sa tubig, mura pag pares niya itong akong bata pa to. Dali magduwa-duwa sa tubig, kung na tubig, magsaom-saom dahil sa sagbot. Uwan. Tao nang sika guys, dili hapit kada okay ang tubig. O, dili lang ko to guys.